Agig pagsunod sa kamanduan nga nagdili sa mga tapok-tapok sa simbahan, ang mga kalihukan karon sa Flores de Mayo sama sa katekismo gipaagi online sa parokya sa Gindaruhan, Minglanilla ug sa parokya sa Danau City. Atong sayran sa report ni Femery Dumabo. Ning panahon sa gitawag og new normal, nangitaw sab og pamaagi ang simbahang Katoliko nga makapadayon sa pagsabwag sa mga pulong sa Dios. Ug kay halos tanan gadget ang pamaagi aron ma-inform, kiniusab ang gigamit sa simbahan alang sa pagpadayon sa katekismo diha sa gitawag nga online catechism. Ug sama sa naandang nagkatekismo nga sa matag tapos sa buwan, adunay madawat ang mga bata nga school supplies, gipagi usab karon sa sinimana nga papremyo sa mga nakasunod gyud sa pagtulunan. Sama na lang sa parokya de Virgen de los Remedios sa barangay Gindaruhan, lungsod sa Minglanilla. Ang piyesta sa pagkakaplag sa krus nga mao ang Mayo 3, nahimong nailapag ayo ug tungod niini ang tibuok bulan sa Mayo gihalad pagpasidungog alang sa krus. How do we reach out to people in this time, in this extraordinary time? How do we define the normal now? We do not know. Pinahagi niining reaching out online, it could be one of their choices. And ang nindot ani is mo lagi na, it could be a learning for the younger kids, refresher pud sa mga ginikanan. Matag simana adunay modaog og 1,000 ka pesos, 700, 500, 300 pesos ug 200 pesos. Doing our devotion to Our Lady, which will bring us closer to our Lord, which is Mariology to Christology, and at the same time, it also uplifts the spirit of the people. Ato aning desire ba? Susama usab nga programa ang gihimo sa Santo Tomas de Villanueva Parish sa Danau City. Sa online catechism, dili lang mga bata ang malipay apan mga ginikanan usab. Miabag ang mga youth volunteer sa parokya aron mahatagan og katumanan ang kipasugdahang online catechism. With these kind of activities, makapadayon tao share sa good news ni God, makapadayon tao exercise sa ato ang faith even if it means through online. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok, Balitang Bisdak.